Pasti na nakalibong mo nag-iahat. Naabtan man kita na sa dapit doon sa pa. Mo ko ganti na ambil naligo di ay. Pistol. Ang yung lubot na ko. May ganiwa ka bantay, oh. Kiahak. Ayahay. Six man naligo. Mutukar gani akong kakuan, oy. Mamuso na pong kuan, eh. Nawa akong kalibangon da. Okay yun, be. Wow! Ay, kaputi sa paa! Mahalag pa maakong ang bigas. Makatanaw lang ko. Slow lang. Pariham na dito Cebu in town. Ay, sinabot ko rin sa kuan. Or, magyapon. Is Bicol. Ay, may nataklaan. Pasti na. Lubog-lubog pa man, ano, padulan, be. Pasti lang. Awa ba sa paa? Wow! Kailang pihit-pis dito. Spirit ang bakat. Ang bakat. Ayan, hinihiga-higa man. Bakit ko na to? Wala. Ari na ko. No. Wala.